Ati pangiko bebe sanda ke pantar ko ma. Wan. Kasya mo siyempre, no kasano ti ko dita pantar di, kasya mo dito. Wala, kasi mo lagtaw. Kaso lang namin ta pantar, nababada sa silig na di bye-bye. Nga parehas mo lang nga nalayos. Wala. Parehas mo lang nga Kaso titigiran. lang tagamain, naununag lamasita, yan na. Wan. Ano po nagpigyan, di raboti bubong. Wan. Istoryada ko yung sige. Naditikor na dyan, yung diretsyonan. Tama makikita din, darang tayo. Wan, dahil naala di. Ay di kalsada da manong iji yung tuna. Naala, natimbag di dyan. Pagatan. Wan. Una tagtikor ako sa di kalsada da, Palaod, Plaza. Wan. Tapos ang dama nagpabagatan. Wan, pabagatan. Datay medyo agtikor nga agkas di yung tunan. Kasi di kita naala. Nalawa, ito binurbur na. Wan. Naala di dyan. Amok no nga kalsada di dyan. Kunak no di kilaang. Ay, Kalsada mo gayang. nasir-sir ka na gini. Pasadak pa lang mo. Inibatan na takuliglig. Ando pa ila ituloy na. Ado pa'y tuloy na. Binulod ko lang. Ando jay amo na. Hindi yan. Bagin na rin yan. Ay. Para kami nabigat sa papel yung clipos na yun. Mula ka manglimpya na. Ay, isa. Malpas siguro. Ang diswan ito yan. Bagkat ka ito dito. Lahang kam kau nagbayagan manong. Diyan kami. Sa malpas mo mo di obra mo. Ang tawag, thank you ata. Bali nagdanto pa. Kasi naman nga pan. Pagmula ka na kay aba-abang mo.